Masustansya o dili masustansyang pagkaon o ilimnon. Usa sa gikinahanglan sa atong lawas ang pagkaon para modako nga himsog. Ug angayan lang nga atong mahibaw-an ang mga masustansya o dili masustansyang pagkaon o ilimnon. Masustansyang pagkaon o ilimnon. Mga prutas, mga utanon, isda, karning baboy, itlog, ug gatas. Dili masustansyang pagkaon o ilimnon. French fries, hotdog, chips or chichirya, chocolate, candies, ug soft drinks. Karon, markahi og check ang masustansya ug X ang dili masustansya. Mga bata, sa sunod na usab, amping!